So live sa programa sa Timbangan sa Katurugan. Welcome sa itong tulumanon. Alang sa itong mga viewers may gala diya sa gawas sa nasod, may muntag, may hapon, may kadlaw, may udto. Pag-usaw di Abos, California, maayong gabi diya or maayong gabi diya ni Mr. and Mrs. Skoro Bago. Alang usab sa ato igsoon nga mga nagapadayon sa pagpadayo sa ato usab nga programa diri sa Pilipinas. Kumusta maayong pagtanaw diya? O dire po sa Pilipinas, Luzon, Visayas, ug Mindanao, welcome sa itong programa. Alang sa mga tao nga doon mga pangutana, chat lang kay tagaan ta nagpagtagad, ining kabuntagon mga higala. Muna nga sa ato sa mga pagtuon karong kabuntagon, ato sa tagaan og pagtubag ang mga isyu, maghatag ta igsuon og mga pamahayag labi na tanan nga mga basher nato, nga namo kay mga basher mga igsuon di man kalikaya na. Labi na kon mga igo na igsuon sa ato mga pagdulungan, gamit usab ang balaan kasulatan mauna nga adunay mga tao igsuon nga dili ganahan maminaw, apan ang punto lang mao nga ini kabuntagon tagaan itong pagtagad ang angar itong buhaton, no? Adunay mga iskutanan nato may tuod sa ato nga mga pagtulunan, maat ato nga mga doktrina sa balang kasulatan, sa ato nga mga simbahan, no, gitudlo aron sab nga ipatuman sa mga membro una nga gamit gyapon isuon ng Biblia. Sa akong giingon ninyo nga sa alang sa mga nagtan-aw ron nga kung atong supakon gani ang balang kasulatan, wala gitay lunas langit. Mao na pinakaklaro mga kaigsuonan. Mga tao gusto maadtog langit pero musupak Biblia. Tan-aw nimo nga asa imong ganahan ba langit o impierno? Wa gyud pilis impierno kay hibalos lang nga init kina. Kana sa langit magisunan. Kana sa langit pero problema lang kay dili mo tuman unsay naa sa Biblia. No sa mo na ang pagkalangitan na. Nga kun ang tao gusto langit mutuman unsay naa sa Biblia. Mutuman unsay gisugos Ginoo kun ang tao gusto langit. Na di man kay ang hunahuna ra may langit unya binuhatan impierno man paingon. Muna nga sa ato igsuon karon nga pagtuon ni kabuntagon, balom kita na ato mga basher. Balom kita nga naiuban ikanahan. O nga mabinaw. Pero sa akong gipahayag mga kaigsuonan, kini ato gitun-an karon atong basihan ng balang kasulatan. Kaya sa ako nagingon sa pagkadagan sa live ang pag-ila sa tinuod nga doktrina dili sa referensya kundi sa Biblia. Adunay mga gitudlo sa mga simbahan nga naa sa referensya pero wala sa Biblia. O kana pusoy na. Maayo pa siguro wala sa referensya nga naa sa Biblia. Kaya ang Biblia kumpleto naman na. Nga kunimon tanaw nigsuon ang Juan 17, ang Biblia ang pulong sa Dios kamatuoran o kining Biblia mao ni siya ang pulong sa Ginoo. Giangko ni siya nga iyang libro. Libros Ginoo way nakulang o wa po nadugang inangano ang balaan nga espiritu mo nagtigom ana. Isaiah 34:16 sa Bible nga good news. Mo na nga dili lisod pangitaon ang tinuod nga iglesia. Dili po lisod pangitaon ang tinuod nga doktrina. Nga bisag diha kalas Biblia magkaigsuonan mubasa mangita diha may bawo na ka nga kanang pundo ka tinuod na. May bawo na ka nga kana nga doktrina tinuod na. Pinaagis balang kasulatan. May barosad ta nga kana nga pundok piki na, kana nga putulunan piki sa na, di po na tinuod, Biblia rin kapon paingon. Klaro na mga kaigsuonan di absi kung saon to bali-bali ang mga kasulatan. Di kita pwedeng musubak diha kung kita gusto langit. Apan ako naging sa makadaghan ako isong gipangutana nga ganahan siya langit pero ay piro lang. Dili sila gusto mo biya sila mga bisyo. Dili sila gusto mutuman og sugos Ginoo, pero gusto langit. Mo na diha ang dimalas mga higala. O dimalas magina. Tungod kay si Kristo igsuon naghatag nato og mga pasidaan. Naghatag nato og mga pahimangno nga og pinaagis balang kasulatan. Kasi Kristo naman mas langit. Nagbilin siya mga pulong nga nasa Biblia. O ang Biblia naghatag na to o giya kung saan na to pag-ila ang tinuod nga iglesia, ang tinuod nga bundok,
or tinuod nga doktrina mga kaigsuonan. Klaro na siya. Mo na nga kun adunay mga gitawag diha nga requirements o say buhaton nga maluwas ka. Nade mga bersikulo mga higala nga na misinterpret sa mga magawali gamit gyapon ang bersikulo, problema lang kay nasayop lang ang ilang interpretasyon. Usana mo nagiingon nga adunay mga magawali mga kaigsuonan nga ang ilang gustong opinion, ang ilang gustong hinubaran mo'y implementar. Wala sila mag-agad sa hubad sa Biblia. Ilang dugangan, ilang usbon, ilang punan, aron lang yun muhaom sila kagalingon, hilabi na magsunan kung siya, kana itaw, example, kung ang nagwali, palahubog, ang mangita kinag bersikulo, igsuon nga pwedeng mainom og bino. Muna, mangita na. Kung ang nagwali, kusog mukaon o karing baboy, mangita pa nagbersikulo, nga murag mulaban po niya. O murag mulaban niya. Muna nga, daghan igsuon ang magawali karon mga piki, mga mini nga magtutudlo, nga gamit gyapon ang bersikulo, mura bagyawa ba? Ang yawa igsoon gamit ang bersikulo. Ni Dios man ka, ni may bato, himo aning pan, himo aning tinapay. Gamit yung mga bersikulo. Oh. Gamit sa Salmo 91, ambak sa bukid, kay naay imong manulunda, musap na siya mong kamot. Gamit ang bersikulo. Muna nga ang mga magtutudlo igsoon ng mga mini, magtutudlo ng mga piki, gamit ang bersikulo. Problema lang kay nasayop ang ilang interpretasyon o niya ang kulbar ba kung ang mga tao mutuman sa imong giwali nga sayop, apil po kasi impyerno. Mabasa man na siya sa Matthew 13:41-42. Nga ang nagbuhat og dautan og ang nakaangin sa paghimog dautan or ang nakaangin sa tao sa pagpakasala, itambog gatos linong kalayo. Nga diin ang mga tao buhilak o mugagot ang ilang ipon sa grabing kasakit. Diha ang problema. Nakaron. O sabay katuyuan sa balaod. Adunay mga purpose igsuon ngano nga adunay balaod. Kung ima tanawon ang Salmo, ang kasuguan sa Dios hingpit og kini nakapabag-o sa tao. Sakto mo gina. Ang kasuguan sa Ginoo hingpit siya og makapahimo nga makapausab sa kinabuhi sa tao. Pero tinuura man na. Kay kadaghan naman tayo igsuon makasinati nga doon mga tao nga wagi tumatumag balaod og naa siya mga tao nga natuman og balaod. Lahi ra ang kinaiya. Lahi ra ang paglantaw. Lahi ra ang batasan. Kung naa kay sundon mga kaigsuon. Salmo 19:7, ang kasuguan sa Dios hingpit o kini nagapabag-o sa kalag ang pagpamatuod ni Jehova matinamanon nga nagahimo nga maalam sa mga walay pagtagad. Munay usa diha mga kaigsuonan. Nga usa sa katuyuan sa balaod disgutan diha ni Salmista David nga mauni siya ang usa ka pabaagi nga ang imong kinabuhi maripurma siya. Kay naa kay gituman nga balaod. Nakaron kun ita mo magbalaod sa man. Labi na napula kasugo may gala kay mao gina ang kontrobersyal karon nga mga isyu. Sa kadaghan sa nga balaod nga naa sa Biblia, kining 10 commandments mo ni pinakadako nga giawayan karon panahona mga higala sa mga Kristohanon nga nagtuo sila nga daghan ang ilang mga opinion matungod sa 10 commandments ako man miingon nga wa way labot ana ang mga hintil, way labot ako na mga Kristohanon, kay gubantay daw ana katod ang mga naulipon sa Egypto. Unya napoy mga pinulungan nag-ingon na gawa nga napulo kasugod ag lansang nas cross. Human ako no, napoy muwali nga pagtuon na ron wala na ni balaod maluwas na ka. Napoy muwali nga tungod sa grasya na ron ana balaod. Napoy muwali nga gugma na karon wa na napulo kasugo. Nagkarambol-rambol ang pinulungan igsuon. Adunay mga bersikulo nga eksakto uta ang pagsabot apan dugangan lang para muhaom sa nagalingon nga mga opinion. Dili mao maka-impierno na. Okay. Isgutan diya nga napulo ka sugo magigsunan. Hingpit na siya. O kini makapabag-o sa tao. Meaning,
Nga kun ang tao nagtuman siya balaod sa Ginoo, ilabi na ang napulo kasugo mga kaigsuonan, ang iyang kinabuhi may kausaban, lahira sa wa sa una magbantay balaod. Mga sugos Ginoo, bidi lang napulo kasugo. Kanang nasulat sa Biblia may gala nga mga tulumanon o mga lagda diha. Kung imo na siyang sundon, kaya mo na sa Ginoo, mausab ang atong kinabuhi. Muna klaro. Ikaduhang punto, Roma City, versikulo 7. Ang kasuguan mao ba ang sala, palayo na. Ngani kung wala pang kasuguan, dili unta ako makailag unsay sala. Dili unta ako makailag unsay pangibog, kung ang kasuguan wala mag-ingon nga dili ka maibog. O kanang gipasabot si Pablo, mauna ang napulo kasugo. Nga ang napulo kasugo daw, gihatag na nato, gisulat na aron makahibaluta og unsay sala mga kaigsuonan. Mo na purpose diha. O mo na giingon sa uban pa nga, dili man ta mamatarong anang napulo ka sugo ug batay blaw di man makamatarong na sa bersikulo pod. O sa ayang bersikulo Roma 3:20. Mo na sila ang sakto man ning bersikulo ha ison. Ang pagsabot ang madiferensya. Roma 3, versikulo 20, kay sa tubangan sa Dios walay tao nga pagkamatarongon pinaagis pagtuman sa kasuguan, kay pinaagi sa kasuguan nagaabot tinuon ang kahibalo mahitungod sa sala. Klaro man na tinuod ng bersikulo ha. Nga pinaagis balaod hibawot ang usa sala, di tinuod yun. Nga ang napulo kasugo gihatag na siya para makailata og unsay sala. Sakto ng statement sa Roma 3:20 ba ya? Wa gid na masayo. Apan ang Roma 3:20 wala magsulti ka di ka na motubag na pulo ka sugo. Ang problema nila magisunan inani. Sa gibasa nila ang Roma 3:20 nga walay pagkamatarongon pinagis pagtuman sa kasuguan, ang ilang unahuna nga di na ta motubag sugo. Sayop man na. Kaya wala man magsulti ang bersikulo nga ayaw na magtumag sugo, ayaw na magtumag na pulo ka sugo, kaya dili matarongon na. Wala man magsulti ang bersikulo na. Ang gisulti diha sa maong bersikulo ato ni karuhon, kay sa atubangan sa Dios walay tao nga pagamatarungon pinaagis kasuguan. Sakto ang pagkasulti ni Pablo. Apan ang konklusyon sa mga magawaling mga piki, mingon na sila nga, di na ta mutumag sugo na, di ta mutumag na pulo ka sugo, way matarungon. Imo manggipunaan ang bersikulo. Wala man na des bersikulo. Ang naniya, dili ka matarogon pinaagis pagtuman o kasuguan. Insakto dili. Insakto kayo. Kay pinaagis sa kasuguan, mag-aabot ito ng pag-ila sa sala. Insakto gihapon. Ang problema na igsuon, kay ang imong huna-huna, imong gidugangan o giingon nimo sa mga magwali pa nga, di nata mo tumag sugo ilabi na ang napulo ka sugo, kay di ta matarongon. Imo na nang opinion. Wala nas bersikulo, imo lang gipunan. Muna pinikaklaro. Karon, tagaan ta maghusa ang bersikulo. Unang punto, ang bersikulo wala magsulti nga di na kamutumag na pulo ka sugo. Ang gisulti sa bersikulo nga walay pagkamatarongon pinaagis pagtumag sugo, tinuod na. Kaya ang balaod sa Ginoo dili niya role nga matarongon ka. Ang napulo ka sugo dili trabaho niya nga mamatarong na to. Ang Ginoo may mamatarong na to, dili ang napulo ka sugo. Kaya ang napulo ka sugo magsunan gihatag siya aron ang tao makaila kun sa sala. Dili kay mamatarong na to. Sakto na. Ang balaod sa Ginoo gihatag para makaila ta sa sala. Wala sa ihatag para matarongon ta. Ang matarong nato ang Dios, dili ang napulo ka sugo. Insakto ang bersikulo, apan sayop lang ang ilang paghubad, kay inangano dugangan nila ang opinion ang wa diha. Punan nila og mga pulong ang nga wala isultis bersikulo. Akong balikod, walay pagamatarungon pinagis pagtuman sa kasuguan. Sakto. Apan wala magsulti nga di na kamuto magsugo. Wala mo sulti nga di na kamuto magpulo ka sugo. Sunod. Ang iyadang role nga ang tao makaila og unsay sala. Sa maong bersikulo igsuon, gisultian ta nga ang napulo ka sugo dili niya role nga matarongon ta.
ang balaod sa Ginoo gihatag siya para makailata og unsa sala naa na sa Roma 3 bersikulo 20. Apan sa ako nang giingon, ayaw lang nga di ka na motumag na pulot ka sugo. Okay, sunod. Giingon dirigsoon sa Roma 2:13. Kinsa man di ay matarungon. Yan na. Kaya nasulti man diya nga dili makapamatarong, dili matarungon sa Dios, dili makapamatarong nato ang magbantay na pulo ka sugo ang pangutana. Kinsa ang matarong? O unsa po'y ground nga matarungon ta? Ang Roma 2 versikulo 3 klaro nagsulti. Dili ang nagpatalinghog sa kasuguan mao ang matarong atubangan sa Dios, kundili ang nagtuman sa sugo mao ang matarungon. Naaday tarungon, apan ang pangutana kinsa man ang matarungon sa Ginoo. Kadto bang tao wala magtumag sugo o kini bang nagtumag sugo? Ang giingon sa Biblia mahigala nga ang matarungon sa Ginoo kadtong naay gitumang balaod. Dili niya matarungon ang tao wala magtumag balaod. Kay giingon diya nga unsa gani ang imong gipugas mang imong anihon. Hukman ka sumala sa imong kagalingong binuhatan. Nakaron. Nganong niya naman ang Dios walay pinalabi. Kung nagbuhat ag matarong, gantihan tag matarong. Gantihan tag ginabi mo ni katapusan. Kung nagbuhat ag dautan, gantihan buta. Apan klaro ang bersikulo nga naa day ang matarungon. Naa sa taong tarungon. Apan ang pangutana kinsa mang mga tao na ang tarungon. So malabas Roma 2:13 ang nagtuman og sugo. Nga sa ato pa ang purpose sa balaod sa Ginoo nga dili siya mao ang matarong nato. As si Kristo mo ay matarong nato. Apan ang iyang role nga ang requirements niya nga tarungon ka kung naa kay tumanong balaod. Nakaron kung wa tay tumanong balaod kay maalkansi matakon mingon na Ginoo nga ang mga tao nga wala magtumag sugo akong tarungon. Perting sayo, perting gansiya na to. Gansi ang mga tao nagtumag sugo. Kay ni ang may tao di ay nga mga tao wala magtumag sugo matarungon gihapon. Di mga luwas to. Di wa na may impierno. Mo ni bantayan mga kaigsunan sa mga bersikulo sa Biblia nga dapat itong istoryahan karong kabuntagon. Kung sa pailang mga waling gisgutan, matud pa nila. Pagtuo na karon maluwas ta, bisan pa kuno wa na pagbantay balaod, bisan pa kuno di na ka namutubag na pulo ka sugo, maluwas na kay pagtuo na. Muta na, sayop din na, insakto ba na? Epeso 2, versikulo 8, tungod sa grasya kamo nangaluwas na, pinaagi sa inyong pagtuo. Ito sa tuhag yun. Apan unsa may sayo pa na? Ang sayop ana ang gidugang. O sa may gidugang, di nata mo bantay sugo, wa na napulo ka sugo ron, kaya ang tao maluwas daw pinagis pagtuo. Sayop na. Sayop na ang gidugang. Kaysa maong bersikulo mga kaigsuunan, wala magsulti diha. Nga kay naluwas ta pinagis pagtuo, pinagis grasya, naluwas ta pinagis pagtuo, walay sumpay diya nga ayaw na magbantay na pulo ka sugo. Ayaw na magtumag balaod, walay mabasa diha. Gipunan lang sa mga magwali. Muna giingon dito na kung imo na ganing dugangan ang pulong sa Ginoo, imo na ganing ilisdan ang pulong sa Ginoo, imo na ganing kuhaan ang pulong sa Ginoo, ayaw pagunahon ng malangit ka. Dili ka malangit na. Nga naman, gipunan nimo ang pulong sa Ginoo. Gidugangan nimo, gikuhaan nimo, giilisdan ninyo. Uso ang pagkalangitan. Lapit ang 10 Commandments, gidugangan, gipulihan, giilisdan. Ang basa diha, Exodo 20, versikulo 8, santusa ang Sabado. Gipulihan. O sa may gipuli, santusa ang Domingo. Gipulihan sa Roman Catholic, ang 10 Commandments. Sunod. Naisugo diya nga ayaw pagyukbo o mga larawan, kinulit, ayaw pagsimba ani, ayaw pagyuhol, luhod ani. Gikuhaan na po sa Roman Catholic, ang napulo kasugo, wa na po itudlo nila. Ang napulo kasugo, gipunan po. Nga naman gipunan man, santusa ang Domingo, plus og pistang iglilihi. Gipangpunan, gidugangan, gipunan, giilisdan ang 10 Commandments.
kaysa nag-ilis ang simbahang Romano Katoliko. Mo man ay pinakatinuod kaya naa ba sila mga libro niya man sa kining gitawag og doktrina Kristiyana kini mabasa man na nga ang ilang napulo ka sugo di naging mao ang napulo ka sugo sa Dios. Ang napulo ka sugo sa Roman Catholic Bengala wa naging magkadimao kay di naging mao naa sa orihinal nga nasulat sa papan nga bato. Wala na. Nangkaroon ko naa ka diya magtuman sa inusab. Kung imong gituman tong magiilis, wala na. Delikado na ang imong kaluwasan igsoon. Kay gibungkag naman nila. Mateo 5:18, ayaw mo gunahon nga mianhi ako aron sa pagbungkag sa kasuguan o sa mga propeta. Miani ko dili sa pagbungkag ko dili sa pagtuman ani. Si Kristo wala mo bungkag sa napulo ka sugo. Si Kristo wala mo bungkag sa adlaw Sabado. Iyan ang gituman ang adlaw Sabado. Ngani ang Lucas 4:16, matag adlaw Sabado si Kristo moadtog simbahan. O si Kristo may Ginoo sa adlaw Sabado. Dili siya Ginoo sa adlaw Domingo. Lakton ka pagkasulti si Kristo Ginoo sa mga Sabadista. Dili siya Ginoo sa Domingista. Ngano man, klaro man na. Ang napulo ka sugo magigsunan gisgutan diha santusa ang Sabado. Apan giusob na nila. Santusa ang Domingo. Way pista dihang gibutang, apan gibutangan nila pista. Na dihang ayaw pagyukpog ribulto, apan ilang giwala ang sugo ayaw pagyukpog larawan kinulit. Muna nga miingon din sila nga gibungkag ni Kristo ang Sabado, wala oy. Ang nagbungkag gisuon ang dakong simbahan. Nagiguba nila ang napulo ka mga sugo. Karon sakto ba ang giingon nga maluwas tapos ikas pagtuo? Insakto. Kaya na ay mabasa ang bersikulo sa Biblia. Apan ang dili insakto diya nga muingon ta nga di tang mutumang na blogasugo kay pagtuon na. Kana mo sayop. Roma 3:31 nagsulti diya. Nagibungkag ba nato ang kasuguan tungod sa pagtuo? Wala gayud. Hinunua, di pamarug nato ang kasuguan. Ang ang Episo 2:8, San Pablo may nagsulat. Ang Roma 3:31, San Pablo ang nagsulat. Dili pwede nga magbangga ni sila. Mga kaibigan. Ang 1 Corintios 7:19, San Pablo ang nagsulat. Namatod pa niya, dili na importante sa kaluwasan ang pagkatinuli o wala pagkamatuli. Ang importante mao ang pagtuman sa mga sugo sa Dios. Kang Pablo ng pinulungan. Muna igsuon kung wasay din lang ka. Kung usa lang ka bersikulo ang imong saligan, unya ang ubang bersikulo, di na nimo gamiton, kulang ang imong putulunan. Gamit ka Pablo, nga tungod sa pagtuon na luwas na, diya ka ni focus. Kasagara mo ni gamiton sa mga baptist, mga born again, uban Pentecostal nga naluwas ta pinagas gamito na nga bersikulo nila sa mga tao nga anti-sabat, sa mga tao nga nagwali nga wa na napulo kasugo mo nilang gamiton pagtuon na lang maluwas ta wa na pagbanteng balaod pangutana wala na bersikulong mabasa. Mura bas giingon ba nga ang adlaw Sabado daw alang sa mga Israhanon, alang lamang sa mga nalipon sa Ehipto. Why mabasa ang bersikulo na? Kung sa pagkay walay mabasa ang bersikulo, matod pa nila, ang Domingo alang ni sa mga Kristohanon. Ang pangutana, na abay bersikulo? Wala. Hinimuhimo ra. Idugang-dugang lang. Walay mabasa ang bersikulo magisunan. Puti na lang yung buhok. Di mo kabasa nga ang Domingo alang lamang, alang sa mga Kristohanon. Di mo kabasa na. O di isan mo kabasa na nga nag-ingon nga ang Sabado alang lamang sa mga naulipon sa Ehipto. Di mo kabasa na. Inyo lang gipang twist ba, inyo lang gipang lubag ang bersikulo sa Biblia para muhaom gyud. Pero ang pangutana, walay mabasa ang bersikulo. Wala mo nalibog ang giingon nga. Wala na rin aning ipahulay ba? Ang adlong igapahulay na dantugon ra na. Wala na sa bag-o. O ni sa bag-o. Pwede naghahan namang Sabado diha. Ingon pa ni Ginoo sa Mateo 24:20, pag-ampo kamo nga ang inyong pagpangalagiw dili unta maatol sa ting tugnaw o sa adlaw Sabado. Nganong paampuon magkaog wala pay balaod nga adlaw Sabado?
Nganong si Kristo nagbatasan mag-atog siya sa adlaw Sabado. Ngano man ang mga apostolo antigom nila Sabado man, di man Domingo. Oh. Mo nang wala masabti nila. Nganong ingon masanuan sa Juan 19:21 nga ang sunod sa Biyernes adlaw ning ikapahulay og balaan kaayo ning adlaw. Nganong si Maria ni pahulay magsabado. Lucas 23 versikulo 54 hanggang 56. Muna nga dapat inyong hunaon pa kayo nga kung tinuod ang wala na ipagbantay sa Sabado, ngano ni pahulay mas Birhen Maria. Nganong girekomendar na sa Juan Bautista nga ang Sabado balaan nga adlaw. Ug nganong si Kristo nagbatasan man pagatog si sa adlaw Sabado. Ug nganong nisulti mas Marcos nga si Kristo may Ginoo sa adlaw Sabado. Nakaron pag-abot sa Hebrehanon 4 versikulo 9 sa Latina Vulgata, aduna pa'y Sabadong gibilin sa lungsod sa Dios. Adunay Sabadong gibilin alang sa katawhan sa Ginoo. Busa niingon ang 10, ang musulod sa mong kapahulayan, muundang usab sa iyang pagpamuhat, maingon sa pag-undang sa Dios ang gibuhat. Naon sa man balaura ang paundangon ka nga Sabado mo to. Sa napuro kasugo ingon ani man pagkasulti. Exodo 20 versikulo 6. Aw 9. Unom ka adlaw makatrabaho. Versikulo 10. Ang adlaw nga ikapito mao ang adlaw igpapahulay nga gigahen kanato alang sa atong Dios. Ining adlaw dili ka magbuhat bisan pa ang anak ka magdalaki ang mga sulugoon, ang mga ulipon o mga dumuluong nga naas imong panimalay ayaw patarbaho. Sa Biblia igsuon nga ang pulong sa Dios sama aning Biblia ha. Kini niya ang yahong kini siya. Kining ang pulong sa Dios ningon dito. Exodo 20 versikulo 10. Og ang dili Israel hanon pabantayon sa adlaw nga Sabado. Ang dili Israel hanon. Na mingo sila nga ang ubantay do sa adlaw Sabado ang Israel ra. Nabasa sa Biblia nga ang dili Israel hanon pabantayon gihapon sa adlaw Sabado. Kinsa man ni ang mga Hintil. Muna mga igsuunan, ang mga bato pa diha, mga wali nga mihaom lang sila kagalingon nga hunahuna pero walay bersikulong mabasa. Na kung dili ka wise, kung dili ka igmat, kung dili ka magtuo sa Biblia, alkansi mo ka. Kaya mo sunod magkas mga waling mga pastor, mga walis, mga preacher, mga walis, mga siibding nga na makadimao. No, napailang wali nga patuluan ka pagpainom og binom kahubog, asa makamnangko nga na. Naada sa Biblia na. Nga tuluan ni mong tao nga mo mahimong palahubog. Wala man kaigsunan. Muna nga daghan sa mga patulunan nga magkadimao, apan mo gitudlo sa mga tao, unya gituman sa mga tao. Una pangutana, kung ang mga tao nga nagsunod sa imong giwalig may impierno, kay malangit ipog ka, nga may impierno mo ka. Nga naman, ikaw may nakaingon, nga sila may impierno, i-appeal kag banlod sa impierno. Mateo 3:41-42. Mabasa na mga kaigsunan. Sunod. Kung sa pagkari, katuyuan sa balawd. Labi na pulo kasugo. Mateo 19:16 o 17. Klaro ang sulti ni Kristo. Nangutana ang dato nga batanon, matod pa niya magtutudlo unsa may buhaton nako para makapanunod or makabaton kos kinabuhing gayon. Sa lain pagkasulti, unsay buhaton nako para makaadto kog langit. Unsay buhaton nako para maluwas ko. Sa may tubaw sino? Kung gusto kang musulod sa kinabuhi, kung gusto kang muadtog langit, kung gusto kang maluwas, tumana ang napulo kasugo. Klaro mo na. Kasi kumingon mga onya, brad, wala man na 10 commandments diya sa Mateo 19. Oh. Wala bitaw 10 commandments. Pero ang gisulti ni sa batanon, hain man ni ining sugua. Kasi ingos Ginoo, di magpatay, di mangawat, di manapaw, di masasig bakak. Mutawad si kinikanan. Kanang mga sugo asa man nasuwat din. Kasi na pulo kasugo. Muna nga mismo si Kristo nag-require nga ang tanan nga moadtog langit mutuman og napulo kasugo. Dili kay magpalingoy-lingoy lang. Tumanon ang napulo kasugo, unang taong gusto matog langit. Pero ang tao iso, mingon nga, brad, moadtog og langit, brad. Unya, ang napulo kasugo ay wala naman naron. Saan makaluwasan nimo? Nga requirement siya. Nga requirement siya nga ang tanan nga mga tao nga moadtog langit mutuman og napulo kasugo.
ang tanang tao nga moadtog langit mopahulag sa bado. Ang tanang tao nga gusto moadtog langit moundag kaon ug manarap ka mahugaw. Sama ng mga baboy usab uban pa diha. Ug ang mga tao nga gusto moadtog langit muundang og hubog-hubog, muundag inom sa makahubog nga ilimnon. Unya karon kay gitudlo mo na sa mga tao nga mga piki magwali nga inom ta. Inom gani buhat ni Venus Kristo kita pa ka ginagmay man ni ato. Daghan sa mga preacher magkaigsuunan nga nagwali nga pwede daw mo inom magkahubog ilimnon hantod mga hubog na lang pero ang Biblia wala magsulti ana. Ang timaan sa katawhan sa Dios naglikay sa pagbuhat og daotan. Unya kanang sugal inom daotan man na. Kanang paglapas sa balaos gino daotan man na. Na usaw man ito pagkaluwasa. Usa igsuon sa ilhanan nga kita katawhan sa Ginoo pinadiyag 14:12 matud pa dito ang katawhan sa Dios mao sila nga naglahutay sa pagtuman og sugo. Mao sila nga naglahutay pagtuman og sugo. Na ang uban sa paglahutay nga paundangon nagmagtuman. Klaro baya ang gisulti ni Isaias sa 8:20. Ngadto sa kasuguan o sa pagpanghimatuod kung sila dili mosulti sumala nining mga pulunga sa pagkamatuod walay kabuntagon alang nila. Klaro ang gisulti igsuon ni Isaias. Nga sa imong pagwali og kaluwasan, ang tao wali magkaluwasan, walay pundok ron siguro nga dili muwali kaluwasan. Gamay ra siguro nga dili muwali kaluwasan. Pero kasagara nga natan-aw ko sa mga television, natan-aw ko sa mga live, userbar ko sa mga pundok, mga pastor, wali ginagkaluwasan. Na kaluwasan nga sayon, dapat kaluwasan nga lisod. Mga pamaagi daw nga maluwas ka. Ang uban, pagtuo na lang brad, wala problema. Oh, pagtuo na lang ay nagto magsugo, kaon na kas kaning baboy, kaon ka des mga unsay pagkaon diha, basta na kay pagto maluwas ka. Sayo na. Apan dili mao. Dili mao. Sayon apan dili mao. O na mga kaigsuunan nga pastilang paita. Na karon, ang pag-ila sa matuod nga pundok sa akong nagiingon, doktrina ang kinahanglan. Dili pangalan ha. Wala mag-require ang Biblia nga ang pag-ila sa matuod nga pundok pinagisngalan. Kay kanang pangalan igsuon, tao ri gimugna ana dili Dios. Mo na pinakaklaro. Ang mga pangalan karon sa mga relihiyon dili Dios ang naghimo ana. Mga tao ang gahimo ana. Pangutana, sayo pa, di pod. Ngano man, kay normal mo na imong pangalanan. Nga imong irehistro sa gobyerno, naam jud pangalan, legal na. O legal na. Mo na nga ang kaluwasan wala ibasis pangalan kay mga insakto na. Ang kaluwasan, ang tinuod nga iglesia, gibasihan ang doktrina. Nga doktrina man, tungod kay ang doktrina, Dios ang nagsulat. Ang pangalan sa iglesia, pangalan sa reliyon ng rehistro, tao ang nagsulat, ana. Apan ang doktrina igsuon nga sa Biblia, Dios ang nagsulat. Mao na nga importante ang doktrina, dili ang pangalan sa reliyon sa atong kaluwasan. Magunsa man ang imong ngalan sa reliyon diha unya ang doktrina igsuon. Mo nagingon ako bang nga ang ngalan sa mga pundok karon legal na kay narehistro man gud. Apan posible nga ang doktrina illegal sa Dios. Oh. Doktrina illegal sa Dios apan posible pong legal pos gobyerno. Kungutan na bung gano. Unsa man nindot tinaha nga illegal sa Ginoo nya illegal sa gobyerno. Kana ding sugal. Illegal sa Ginoo pero sa gobyerno gitagaan mag-permit. Bulangan. Di na legal sa gobyerno pero illegal sa Ginoo. Kay di man wa man na Ginoo magsulti nga manugal ta. Oh, kanang mga imnanan, mga beer houses. Gitagaan og permit na. Mga casino, na permit, legal sa gobyerno, pero illegal sa Ginoo. Unay ban igsoon bantayanan. Ingon ana ang punto mga kaigsunan. Nga adunay mga gitawag nga mga opinyon nga pag-ila, mga doktrina daw nga gitudlo nga sayon kaayo apan ang Bible nagsulti
nga adunay kaluwasan. Kanang kaluwasan sayon mo ginako man ibayad. Pero ang requirement sa kaluwasan igsoon dapat sundon siya. O dapat sundon. Mo na nga sa ato nga pagtuon wala man ta mga natakig mga reliyon diha pero ato lang gisulti ang tinuod. Dudog mapilis alahutay man sila lahutay pag inom og tuba muna. Inom og tuba. Usaw do pagkaluwasan ng mga tawhana og sila mingon na nga namang hukom makadilipin niya, hukom makatimbangan. Di ba hukom gud kay ang isulti diha, isulti man ang tinuod. Unya karon kay walay palahubog nga malangit kun dili ka muundang. Walay man nila paso sa balaod nga malangit. Kung magsige taglapas na pula ka sugo, kung di ta mutuman sa adlaw Sabado, kung di sige tagyukbo og mga rebulto, maluwas na ita. Nga ang Biblia nagsulti man nga ang sala bayar nagkamatayon. Oh, nausa ba kaluwas sa karon? Dili ka walay maluwas nga matay nga malilapason. Ang itagaan sa Ginoo kaluwasan kadtong namatay nga matinumanon. Na may Biblia na. Herebihanon 5 bersikulo 9, ang Dios magahatag sa kaluwasan nga dayon sa tanang mutuon niya, sa tanang matinumanon. Nausa ang pagkaluwas ako di damtuman. Ang atong gusto langit may galaw niya ang napulo ka sugo di tamutuman. Gusto tag langit o niya ang Sabado di tamutuman. Nga ang pagsimba ra ba sa bag-ong langit o yuta dili ra ba Domingo, Sabado ra ba gyud ang gitagna diha. Sa Isaias 66, 22 o 23. Ako magabuhat og bagong langit og yuta, og kini magabarog sa inyong atubangan. Ang inyong ngalan magabilin, ang inyong kaliwatan. Og manabo nga bulan, ikag bulan, Sabado, hangtod sa laing Sabado, ang tanang katawan mo nganhi kanako sa atubangan aron sa pagsimba. Bagong langit og yuta igsuon ang adlaw sa pagsimba girekomendar gitagna sa Biblia. Gitagna ni propeta Isaias ang pagsimba gisulti na unsang adlaw, adlawng Sabado, dili Domingo. Klaro na. Kung ato lang sundon igsuon ang Biblia, sultian ta mo. Kung ang tanang tao motuman lang sa napulo ka sugo, tanang tao sa badista. Muna pinakaklaro. Tanang tao sa badista, kung motuman lang napulo ka sugo. Tungod ka na sulat sa 10 Commandments, Exodo 20, versikulo 8, santusa ang Sabado. Maabita ng mga pastor karon nila muwali nga mutubang na pulo ka sugo kay mahadlok biya as membro. Walay pastor karong Dominguista nga muwali sila nga mutuman sila na pulo ka sugo kay naibalo ang pastor igsoon kung mutuman og napulo ka sugo kung ilang iwali nga mutuman tag 10 Commandments katong original gyud katong nasulat sa papan nga bato, biyaan sa membro. Ngano man, kanang biya ag membro, Sabado may ikaw pat kasugo, di man Domingo. Lakton nga pagkasulti mahigala, walay Dominguista nga muwali nga mutuman tag napulo kasugo. Muna pinakaklaro. Ngayon dili sa kawali, ana. Ngayon dili man kawali ang mga pare, ngayon di man kawali ang mga pastor, nga mutuman tag napulo kasugo. Unsaon pagwali, nga conflict man sa ikaapat kasugo. Sa napulo kasugo. Kaya ang napulo kasugo nagsulti man, ikaapat, santusa ang Sabado. Wa man miingon nga santusa ang Domingo. Mao nang walay pastor sa Dominguista karon nga muwali nga mutuman tag napulo kasugo. Kay mabuko man sila mga higala. Mo nang alam sa mga naminaw, alam sa mga viewers, nung nabagayon ninyo. Susiha pagayo nga kanang inyong gipasakupan nga simbahan karon nagtudlo ba napulo kasugo? Nagtudlo ba Sabado? Nagtudlo ba na nga dunay pagkaon gibawal sa Ginoo? Kaya kung wala na magtudlo, piki na nga pundok, piki na nga reliyon, piki na nga mga doktrina, ug mini na nga magwali. Nga naman, gisupak nila ang Biblia mga kaisun. Once gani nga itong supakon, unse na as Biblia, ayaw pagunahon ng malangit ka. Once gani nga ikaw magwali, nagisupak nimo ang Biblia, ayaw pagunahon ng malangit po ka. Nga naman, ang Biblia klaro. Dios mo nagmando sa mga tao nagsulat. 2 Timothy 3:16, ang balaang kasulatan gisulat uban sa lamdag sa Dios aron sa paghatag og kaalam sa pagsabot ni sa kaluwasan, pagtudlo uson pagbuhat og matarong, pagbadlong, pagsaway, pagtulid o pagmatuto.
unya karon kung atong supakon ang Biblia sa metabo. Mo nang alang sa mga naminaw magisyon na alang sa mga tawo nagtan-aw karon labi na sa mga Adventista ang atong live at tuloging i-share. Inangano aron daghan ang masayon. Samtang naapatay panahon sa pagsangya sa mga balita, panahon sa pagwali, tabangan nato na. Ang ikatabang maoragit ang pag-share para daghan ang mibalo sa mensahe ng Kristo. So salamat kayo sa mubo nga pagtuon karon kamutagot ang paginaot nga kini nga mga pulo maghatag og luna sa kasing-kasing og maghahatag nato og isog kabag-os kinabuhi og mga pangandam kita sa pagbalik ni Ginoong Hesus. Magampo ta. Minahal nga Dios nga ikaw sa mga langit, salamat hindi ka buntagon Ginoo. Salamat sa mga panahon. Nakahimo kami sa pagtapos sa pagtuon sa imong mga pulong panalangini ang mga tawan nga namin yung nagtanaw nga masabtan ang tinuod nga doktrina, tinuod nga mensahe, tinuod nga paagis kaluwasan aron sa imong pagbalik daghan panghabiling kalag nga makaduol sa imong kiilan o makapuyo sa ligid ng kapulian. Amo kining gisalig binagi lamang sa imong bugtong anak nga among manluluwas amin. Bueno, sa alas timbangan sa katarungan ako si Brother John de la Piña kaninyo nga magbutyag sa kamatuoran matud sa kaluwasan apan ang pagtipig sa kamatuoran may krimen sa katawhan. Nagasalamat may buntag. God bless ug babay. Bersikulo lang, walang personalan.